Hello, good morning. Ang bakon. Nasikop ko para sa mga tubangan gid ola, naraba kayo gid tawon o. Nanagid sa mga tubangan. Thank you. Kay inyo nagitima ang inyong trabaho nga sa mga tubangan kay tawon. Wa nagi modol nga sa mga customer kay puro na kub. O habang may nangaon nga sa mga lamesa o ayan o, may nangaon mga trabahador sa diri sa kalsada. O tapos karon no, kub ko sila o purong anay kadali no. Kay damo na kay lamok nga ri ang mga pilingera o nga ri di po sa mga tubangan kana po nga ri kuan o napo nga ri kural nga mo nga wa na nga ri po nga ri sa kay wa na puro na sarado ang among kapaligiran o puro na trabaho di okay. Ayan o mga customer namin mga nagtrabaho sa karsada si Donya Sigpaypay o di ba? Thank you for watching. Bye-bye.